Magka-relasyon? Yes. Pila na ka years? Mo 6 years rong February 7. Asa gagi ka ning paghigugmaay? Classmate mi sa senior high school. Enemy turns to lover. In what way nga enemy? Bully ka niya? Gusto ko manganjaw niya. Nangansyaw ka kay na-interest na kadaan? Mostly ng ana siya. Yun sa nimo pag-response sa ihang pagka-bully nimo ato before? Mag-away mi sige. Kaya nagatoy time nga gi-post na ko siya sa Facebook ba. Kay galagot na jud kay ko niya kay di ko ganahan niya. So wala ka kabalo nga iyang pagka-bully sa imo ha kay in a way na siya interest sa imo ha? Wala kay inana ra jud siya sa among mga classmate pod ba. So murag Ay, wala pug ka wala. Amin sa tanan ba sa tanan like Friendly boys ra or girls friendly ra man jud kayo. In what way siya bully nimo? Kanang magkuan-kuan siya ba kanang magbinuang siya nako nga kuan ko ano namang maldita inana. Pila na siya ka kuan pod? Pila ka bulan baka weeks ni tagal ng iyang pagka-bully or usual sa iya the whole year bully siya nimo? Nagsugod ni siya atong wala naman guro siya uyab atong nga time. Classmate ba yami so sige ra mi kuan. O nya sa table kuan mi ba kana ganing atbang mi so kami jud masigig kitanay jud ba. Kanus ka ni confessed nga interested kasi ha maong sikaw pa bully niya. Atong kuan December Oh, specific yun. 2019 December 2, 2019. Oh. or 2018. Sorry, 2018. Limot pa siya gamay ito. Pero kuan unsa pagka-decide nimo nga mura og kani akong pambuli niya mura og lahi naman ni siya. Kuan, murag nakabalo no ko katong murag itong ni confess ko niya kay murag lain akong paminaw ba niya. Allah, Mura kag gihilantan basta na siya. ilantan na no magkuyog. Di unsay mga quality sa iha din nga ganahan nimo? Kaning hardworking mo siya niya. Kaning iyang pagka-adult kay siya ba? Sa matured kay siya pagka-bayi. Pero kana ba before siya? Sige. Guwapa siya. Wala ka diha naulahi. Pila na himong past relationships before siya? Tulo. Ikaw sad pila po kay nahimong imo ha? Dag- Wala grabe dagan gano. Padaghanay din eh. Gamay raman siguro like 3x raman siguro to then the rest kay mga MU lang. Like, Ubay-ubay gud eh. Mas dagan gud eh tinon. Confirm. Pero at least ang importante kung unsay ug sikinsay karon. Kung unsa jud naa sa imong tapadron o kana imong ga-support para nimo. Mo na siya importante. Kani siya balikan nato. Ngano po kahang napao ka nga bully man siya nimo? kuan man good. Katuon na like binuang ra ba dayon kay nakita man ako na siya nga family oriented, butan, dayon sige pang libre. Hangtod sa asa ning nga relasyon na. Forever. I hope Forever na oy. Kung asa man ni mabutang ug asa pa mo padulong, i-invite niya mi pohon ha. kaslan ako siya. Pon. Mensahe sa usag-usa. Stay strong lang dayon unta dili ka mausob kung unsa ka and unta makuha na to atong goals nga atong giset para sa usag-usa. Tubag. So I hope na healthy ra ka always and I hope na ma-achieve nimo imong tanan sa imong life na yung ora. I love you. Bawal mag-kiss. Bawal. Bawal kay na kamera.